So, ayan. May nakukuha na kami ng bat. Ito. Ang dami na. Masarap to kilawin mga ka-agings. Yan. Masarap tong kilawin. Hi guys! Welcome sa akong vlog, si Agings Vlogs. So ngayon ay pumunta kami sa dagat. Mangunguha ng mga isda, mga ikay ng mga kinason. So yun. It's very beautiful place. So, bye! Pupunta muna. Ayan na guys, lamay may nag ano doon, may nagbakho. Yun. Yan po sila ang mga kasama ko. So mangunguha kami kayo ngayon ng mga kinason, isda, chicken. Ayun pala guys, oh. Yun ang isla. Yun. Yan. Oh. Lalong niya. Oh. Ganun man. Mubaha po di diri ko lo muda ko ang tubig diri. Ay nanira. Mubaha ba? Ah. Niluan sa ng balan. Oh. Ako lagi mo. Oh, nawala si Ate. Naabot ni si Ate. Ay, medyo kaya dali ay kada sa kamera niya. Ha? Ikaw dala sa kamera. Iya. Ikaw dala sa kamera. Hi guys. Kumuha kami ng mga kinasuran sa guys. Yun. Kumain ready guys. Hello. Oh. Kilid. So man ato pag labang ron nga lalom man na. Oh guys, lalom kay na guys oh. Mga sapa guys. Oh guys. Kasi kanay laluma oh, na po ilaway ilong pod guys oh. Oh, tanawa. Muna bata guys, pala hubog guys sa biyoko. Bata pa kayo guys oh, pwede na pala hubuga ba oh. Oh na, nag-uban yung may ilong guys oh. Ay, sapa ni na dila. Ha? Ya, to sistingan. Ay sa pa, ay mo guna-una. Guys, lalom kini guys. Ay, sa ibo. Pa. Lalong daw, una. Bunitik siguro ng cellphone. Ayaw. Nag-play? Nag-play, hindi ni.
Good boy. Lalong ka dapat. Mabor mo